Mga karne o produkto sa baboy na kumpiskar sa pantalan sa Tagbilaran City, Bohol. Border control mas gihigpitan. Ano ang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Human mataho ang African swine fever infestation sa Carcar City sa Cebu, ang lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Bohol mihigpit og mipahamtang og mga kontrol alang sila mga utlanan sa mga pantalan ug tugpahanan batok sa produktong baboy aron maputihian ang 6 billion hog industry sa probinsya. Sa Tagbilaran City Pier gahapon, gikumpiska sa mga otoridad ang mga gitagod-tagod nga lechon, processed pork meat, pansit ug pasta nga dunay sagol nga baboy, hupya nga dunay baboy ug pork siomay. Sukad nga atong miaging simana, dili moubos sa 30 kilo sa baboy ang nakumpiskar sa mga port inspector nga sagad dala sa mga pasahero gikan sa Cebu. Well, ato yung gipagawas agad ng executive order na wa na gyud pork na makasud sa atong probinsya sa Bohol, even ang mga process ng mga foods, mga canned goods, chicharon, basta pork na mga produkto including ang feeds, no? Pero ang feeds gi-consider namo na makasod adto ta mokuha sa mga pink area pasabot katong recovery stage na sa ESF. Sa Tagbilaran City, diin subling gilusad ang Saulog Festival gahapon, human kini nahunong sulod sa tulo ka tuig, gumikan sa pandemya, duna gyud say handa nga baboy. Mao naghigpit sab ang Tagbilaran City sa ilang border. Definitely zero pork sa Tagbilaran o sa mga tanang barangay sa Tagbilaran. If makakita mo sa pier na ay mag-check ngadto before mo makasud sa Tagbilaran. We have also confiscated a lot of pork products. So ato nang gisunog po dayon na once ma-confiscate nato. Suma sa mayor, di magkuwang ang baboy sa ilang dapit, ilabi na nga nagkaduol ang fiesta. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.